Mayong hapon mga kabukid, niani ko karon pa dong sa akong ulingan. Walang naho ma videohe pag yunsan ako pag buhat sa akong ulingan mga kabukid, pero karon ako lang mo pakiton mga kabukid nga mana nadabdaban na nako mga kabukid. Ya mga kabukid, akong ulingan di ay. Maunay mga kabukid akong ulingan. Mga siguro naani sa mga 15 kasako or 13 nga na mga kabukid. Mo ni ang panghaw mga kabukid. Mga 15 kasako or 12 nga na to ni mga kabukid. Walang nako, pasensya lang mga kabukid, wala nako ma videohe ang akong pag-uling mga kabukid, pag pirmirong buhat nako mga kabukid, kay saan man nga wa may mo kamera nako, mauwaw man agahong mga kameraman mga kabukid, mo nang ako sulo-sulo lang mga kabukid. Okay mga kabukid, mo din ang nakalimot ko mga kabukid og unsa din ni akong gipangbangan ani mga kabukid. Kani akong gibangan ani mga kabukid para ni nga ang akong usok dili mo bigay padung diri bitaw mga kabukid. Mo nang akong gibangan pud didto, press nako sila. Akong gi press kanang kanang akong gibangan dire at bang pud didto bangan para ug mudong dire tabang pud og pugong tung didto. Og kani na kadto na pud mo bigay, mutabang pud kuan kay na may bangan mga kabukid. Mo na siya na mga bangan mga kabukid. Nay uban pisi mga kabukid na. Pasensya na jud mga kabukid sa akong video mga kabukid ha. Pero sa mga bag-o pa lang di ay sa akong channel mga kabukid, para lagi kayong updated sa YouTube channel ko, mag-subscribe kayo mga kabukid ug mag-like ug share mga kabukid. Salamat kayo mga kabukid ha. Nginaot ko nga di mo mapulan sa akong video mga kabukid. Kay maningkamot ko mga kabukid nga mo makakita tag content nga nindot mga kabukid nga niya sa trabahong pangbukid mga kabukid. Ako lang karon mga kabukid, isa ko ka mananggiti mga kabukid ug lubi nya manakaay lubi mga kabukid, mangulingay, dili na ko ikauwaw mga kabukid. Ug unsa ko nga pagkatawo mga kabukid, at least tinarong ang akong gibuhat nga trabaho mga kabukid. Bahala lang og unsa istorya sa uban ako nga na nanguling ko, pero ang ako lang mga kabukid nga i-share lang po ninyo mga kabukid og ang kinabuhi sa probinsya. Ngani mangulingay, simple lang mga kabukid. Magtanom og mga kamote, aw di ay mga kabukid, nakoy kamutihan, ako lang mong i-update mga puhon-puhon mga kabukid sa akong kamutihan. Ato ning panahon karon mga kabukid, ug sa Tagalog pa makulimlim, nanag-o mga kabukid. Gikan man gud nag-uwan unya. Baon si update karon sa Pag-asa mga kabukid na baka bagyo or unsa ni low pressure area pa or unsa, wa ko kahibaw mga kabukid. Ako lang mong gi-update mga kabukid nga madag-umon nga atong kahaponon karon mga kabukid. Ya karon di ay mga kabukid, taud-taud mamalhin kog kabaw. Nga mananggot, ako lang mong i-update sa akong pagpananggot unya mga kabukid. Taud-taud mga kabukid. Muna akong bay sa akong mama mga kabukid. Bay sa akong lolo, naguba na dyan mga kabukid. Ya, napay kanang singana ni. Kanang tracer di ay mga kabukid nga dugay na mga kabukid. Mga since 1998 pa ni na kuaning trasira mga kabukid. Na sa ingana ni na himo or napalit. Muna akong bay sa akong lulo mga kabukid. Guba na napay underground mga kabukid.
ay pahibaw lang dahil sa mga nantanaw karon mga kabukid nga kaning underground na mga kabukid mo ni dako katabang kanamo sa akong pamilya mga kabukid pag bagyong udit dinhi sa Bohol mga kabukid. Dinhi mi nanago mga kabukid. Diha mi ng lingkod ng ipungko mga kabukid. Nya mao ra to mga kabukid. Update lang muna ako sa akong kuan day pagpananggot unya na malhin po tagabaw mga kabukid. Mahinaot lang ko nga inyo kong suportaran mga kabukid sa akong vlog. Ug sa ayong tan-aw sa akong video karon daghang kayong salamat ninyo mga kabukid. Manghinaot ko nga di mo mapulan sa akong video. Jo. Oh. Kung anak day mga kabukid. Nahay sa mga kabukid ina. Hi. Hi mga kabukid. Kubegunet. Tara mga kabukid. Ako ra. Oh. Manhintag kabaw. Update lang muna ako mga kabukid. Unya inig hukot mga kabukid kay taas na atong video. Oh. Update tayo mga kabukid. Anin ako ibalhin akong kabaw. Anin ako ibalhin. What? Daghan mga kanunon mga kabukid na mga kugon. Mo ni ang paboritong sabsabon mga kabukid. Kugon. Anin ako ibalhin. Update lang muna ako unya mga kabukid. Inig pananggot nako. Mayong hapon mga kabukid. Niari ko padong mananggot mga kabukid. Karon mananggot na ta. Ug makita na ninyo mga kabukid nga mananggot na pud ko mga kabukid. Ug ugma update lang muna ho inig pang panawat na ho sa akong tuba mga kabukid. Ug update lang muna ho mga kabukid unya og makasaka na ko sa sangkutan mga kabukid. Okay mga kabukid, niya na ta sa akong sangkutan. Nakasaka na ta. Ato sang tantangan og ikaw mga kabukid. Mo din yang tuba na to karong hapon. Ini mga kabukid, akong tangtangon mga kabukid kay atong adlipan. Mo na tuba na to karong hapon mga kabukid. Akong adlipan mga kabukid, cut lang na akong video sa mga kabukid ha. Kay lisod ko mag video mga kabukid inig adlip. Nahuman day tag adlip mga kabukid. Mao na nay porma mga kabukid ato nang gibalik. Ug karon ari na punta sa usa ka bungol. Okay mga kabukid, ni ana po ko sa usa ka bungol mga kabukid. Kaning tabon mga kabukid. Basin na mga utana sa wala pa makahibaw og unsa ning tabon aning sanggutan gitabunan ni sa mga kabukid in case of muuwan dili matubigan mga kabukid ang atong dili masagulag tubig mga kabukid ang atong sanggab og atong tuba day mga kabukid dili masagulan og tubig. Ug karon ako na puning badbaran kay akong adlipan. Ano mga kabukid, akong ibutang diri mga kabukid. Gamay ra siya tuba mga kabukid, pikas. Ngani magubasa tali init mga kabukid, gamay ra tuba. Ug karon ako ning adlipan mga kabukid. Try lang nako mga kabukid og adlip nga maga video, tungtong lang sa akong paa ang kamera mga kabukid. Nigpis ang jud mga kabukid ha, ayaw jud bag-an jud madlip mga kabukid. Nga kinahanglan inyong sanggot hait. Hait jud mo mga sanggot mga kabukid dili ginang hamol kay ug hamol maluos ang bungol. Mo nang gamay ra kag tuba. Kinahanglan jud nga kuan dapat ang sanggot nimo imong limpyuhan. Limpyuhan gini mo mga kabukid. Karon atong nang ibalik
Yang kaning tuba mga kabukid, buntag pa ni nato dawaton mga kabukid. Ato lang ning ibalik na. Okay mga kabukid. Shout out sa mong inumay tuba diha mga kabukid. Dong lang mo dire mga kabukid, basta kamo libre. Libre mga kabukid, basta kamo manginumay tuba diha mga tatay kasagaran, mga tatay kusog manginumay tuba diha. Shout out ninyo tanan diha mga tatay. Ito nang ibalik. Okay. Nahumana ta ni mga kabukid. Ang lubi na toron mga kabukid nga gisanggutan. Mao ni ang tungod mga kabukid na ay kamalig diha o sidlinganan ako. Mao ni akong first nga nasanggutan. O karon update lang muna ko niya sa ikaduha. Okay mga kabukid, ni ana deputa sa atong ikaduha nga sanggutan. Ato na ning badbaran mga kabukid. Ato na po ning adlipan. Kani mga kabukid, wala na ko ni butangig tungog. Di nagbakaw mga kabukid, naglaut. Ako ning gibutangag suka para maulian. Karon ato ning adlipan. Adlipan ato ning mga kabukid. Disura. Bailog bungol bukid. Gay. Lisura. Sinsya sa video mga kabukid kay sulo po tayo. Wa tay kauban mga kabukid nga mo video. Ug karon ato na ning ibalik. Na tabunan. Wa ni man guni atbang mga kabukid kay naman tanay siya sunod mga kabukid nga bungol gikaon og bakukang na nang manghod ani dira dabong pa kayo mga kabukid oh. Dabong pa mao pay pagsugon ako buyok. Karen ta mga kabukid mutuba nang tani og wa pa madaot mga kabukid. Saon man na nga gi kaon man og bakukang wa tay mahimo mga kabukid. Karon update lang muna ho na pod sa usan sa ikatulo na ko nga punuan nga sanggutan. Okay mga kabukid, ni ana di po ko sa hong ikatulo nga punuan nga sanggutan. Nara mga kabukid na bag-o pa ni nako nga nadiskubrihan mga kabukid nga mutuba. Mao po po'y pagsugod og pamunga ani mga kabukid. Ug karon ako ning sanggutan mga kabukid. Update lang muna ko, iniabot na ko sa ibabaw. Okay mga kabukid, ni ana ta sa atong ikatulo nga punuan nga sanggutan. Ug karon mga kabukid, mao gyapon atong buhaton. Magabadbad. Nya, hawaso ni napagkuman ato ning adlipan. Ug karon lisura mag video mga kabukid. Ako lang ikat ang video siguro ni mga kabukid kay lisod kayo mga kabukid. Lah isura. Yey lah. Uhuy. Okay. Tapos na po mga kabukid. Kani mga kabukid nga sanggutan bag-o pa ni mga kabukid, bag-o pa ning hintuba. Mo ni akong gisuwayan, mutuba man pod. Update lang muna ako mga kabukid sa ikaupat na ko nga punuan nga sanggutan. Okay mga kabukid, ni ana ta sa ibabaw sa ikaupat nga punuan nga sanggutan.
tuloy sanggab. Karon ako nang adlipan mga kabukid. Mag-adlip na ta. Atong tangtangon ang sanggab. Kay adlipan na nato. Ikat sa nako ang video mga kabukid kay dili madagjud mga kabukid og dili kat. Ikaduhang sanggab ug ikatulo. Ako ning adlipan na mga kabukid ang ikaduha nga sanggab. Try na ko mga kabukid og mag-video mag-adlip mga kabukid. Patay lisura gid. Arang yung lisura mga kabukid. Di jud mada mga kabukid. Try ko ani mga kabukid, di jud mada. Mahagbong cellphone mga kabukid. Cut lang nako ang video mga kabukid. Update lang muna ako ini kabut sa ubos mga kabukid. Okay mga kabukid, nahuman na ta diay og adlip tanan. Karon mga kabukid, oh grabe ang dag-o mga kabukid. Kauwanaw na pud mga kabukid. Ug karon munaog na ko mga kabukid kay basin og iabot tag uwan. Update lang muna ako mga kabukid. Ug karon mga kabukid, dinhi ra day tama ng atong video. Daghang salamat sa mitan-aw ug manghinaot ko nga mo subscribe mo sa akong video. Like ug share mga kabukid. Daghang salamat mga kabukid. Update lang ugma inig panawat nako sa akong tuba mga kabukid. Salamat.